Dili daw tinuod ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana tungod kay daghan daw kuno siyang mga sakop nga makasasala og prueba ni ana. Daghan daw mga Katoliko nga nangapriso og majority daw kanila nga naa sa presuhan puro mga Katoliko. Og kini nga mga pasangil daghan kaayong mga Katoliko ang namiya sa pagtuong Katoliko tungod lagi sa hinungdan nga ang maong mga lapok nga ginatigom sa mga dili Katoliko natong mga higalang mga tagak ilang ginapahid, ilang ginalabay kanunay sa simbahang Katolika. Mao kana ang atong tubagon karon. Dili daw tinuod ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana tungod kay daghan daw kunong mga makasasala ug daghan daw kunong mga badlungon ug mga daotan nga mga sakop niini. Ang mga sakop nga mga badlungon, mga makasasala sumala pa sa atong mga higalang mga tagak nga sakop sa Iglesia Katolika dili makapawala sa pagkabalaan ni ining maong gitawag og iglesia. Ngano man kay pagtulunan sa Ginoo nga ang iyang simbahan, ang iyang gingharian ni ining maong kalibutana, natural lamang nga may sakop ni ini ang mga makasasala. Sama pananglitan sa sambinga gitudlo sa ato ang Ginoong Jesucristo nga sa usa ka pukot nga diin sa dihang birahon na kini sa mananagat makakuha siya daghang mga isda. O kining maong iyang kuha nga mga isda, dili tanan. Puro mga tarong nga isda, puro mga nindot nga isda, naapoy mga isda nga diin, dili maayo. Mao nagkabto mga tarong nga isda, iya katong pilion, kabtong mga isda nga dili maayo, iya kabtong gitawag og ipanglabay. Kana nagpadayag nga diin ang iglesyang gitukod ni Ginoong Jesucristo, naagyoy mga makasasala, naagyoy mga dili tarong nga mamahimong sakop niini. Kay sumala pa sa balang kasulatan, ang Ginoong Jesucristo wala mo anhi alang sa mga matarong, apan mianhi siya alang sa mga makasasala. Bisan ang unang iglesia kaniadto, naay mga membro, naa sila mga sakop nga dili mga tarong. Nasumala pa sa mga higala mga tagak, mga makasasala, o for example, or pananglitan, si Judas Iscariote, di ba? St. Matthew chapter 26. Usa ka to kada kung makasala ngano man tungod sa hinungdan iyang gilimod ang atong Ginoong Jesucristo. Si Ananias ug si Safira kang mabasa nato sa Buhat kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 11 nga diin gisilutan sila sa Espiritu Santo tungod sa ilang dili maayong gitawag og mga binuhatan. Kanang gisulti ni San Pablo sa 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 3 nga iyang gisaway ang mga Kristiyano nga naa sa Corinto nga mga nagpabilin gihapon nga gitawag og kalibutanon. Og dugang pa sa dihang ang Kristo gidakop, sa dihang ang Kristo patio na ang iyang mga tinun-an og majority sa iyang mga disipulo ug mga tinun-an mibiya kaniya. Kana pagpadayag kana nga anaa gihapon kanila ang dakong gitawag og kahuyang. Pero ang pangutana, nahitabo ba nga nahimo nang naapektuhan ang gitawag og pagkabalaan sa iglesia? Dili sir, dili ma'am. Ngano man kay bisan pa nga naa sa mga sakop nga mga makasasala ug mga badlungon, sumala pa ni Senyor Santiago, St. James chapter 1 verse 27, gitawag gihapon kini niya og putli nga relihiyon. At the same time, sumala pa ni San Pablo, gitawag gihapon kini niya og haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran. 1 Timothy chapter 3 verse 15. So therefore, bisan pag naay mga makasasala nga sakop ni ining maong iglesyaha, sakop ni ining maong simbahana, dili na makapawala, dili na makapapanas, dili na makapahanaw sa pagkabalaan o sa pagkasantos ni ining mong iglesia. Kay nagamapir ang pagkabalaan dili sa mga membro, kung dili sa fundador or magtutukod ni ining maong simbahana nga ato ang Ginoong Jesucristo nga sumala pa ni San Pablo, siya santos o pangulong pari. Buot ipasabot, dili nagpasabot or dili konklusyon nga diin kumo kay naay mga makasasala, dili na kana tinuod na iglesyang gitukod ni Ginoong Jesucristo. Alibay lamang kana mga sir ug mga ma'am sa mga amigo natong mga tagak kay gusto nila pahiran, labayan ug lapok ang simbahang Katoliko aron tan-awon nga sila ang limpyo. Apan dili malimod ang kamatuoran. Again, bisan pagdaghang mga makasala nga nasulod sa simbahang Katolika, apan dili kini makapahimo makaapekto sa pagkasantos ug pagkabalaan sa simbahan tungod kay si Kristo man ang tinduglan sa pagkasantos, ang founder ug magtutukod ni ining iglesia.
Laing punto, mga sir ug mga ma'am. Ingon na po sila nga, dili kuno tinuod ang iglesia ang gitungkod ni Kristo, iglesia katolika tungod kay daghan daw siyang mga membro nga nga priso. Munang mingon sila, tanawa. Di ba kung tinuod pa na, naunta din na ang pagkasantos. Dinhi sa Pilipinas, niabot og 85% ka mga Katoliko ang nga priso out of 171,000 ka mga inmates nga naasulod karon sa prisuhan nga mao ka na ang datos sa Bureau of Jail Management and Penology. Buot ipasabot na ay dili moubos og 145,000 ang 85% sa 171,000 ka mga inmates nga na-address Pilipinas ug kanang 145,000 nga diin mao ang 85% mauna ang mga Katoliko. So buot ipasabot, may ngunday na nga itong mga higala, mga tagag-o-tanawa. Basis man ka na, basihan man ka na, nga kining Iglesia Katolika Apostolika Romana, dili yan ni Kristo kay wala daw kuno pagkabalaan, kay daghan daw kuno nga priso. Ang atong tubag ni ana, mga sir o mga ma'am, normal lamang ka na dili sa Pilipinas nga daghang mga Katoliko ang mga priso. Sa hinungdan nga majority sa Pilipinas, puro man mga Katoliko. Imagine, 89 million Catholics ang naa sa Pilipinas, kanang gitawag og 145,000, wala pa nakaabot og 0.1%. Kung ato ang tan-awon ang percentage concerning sa mga badlungon og dautan nga mga Katoliko nga naa sa Pilipinas, majority sa mga Katoliko nga naa sa Pilipinas naningkamot sa pagkinabuhing santos, naningkamot sa pagkinabuhing matarong, naningkamot sa pagsunod sa balaod, nga naman kay tudlo sa Iglesia Katolika, dili ang pagpabadlong, dili ang paghimo nga usa ka kadautan, kung dili ang tudlo sa Iglesia Katolika pagpaningkamot sa pagsantos kaugalingon, pinaagi sa pagduol kang Kristo diha sa mga sakramento og pagkinabuhi subay sa pagtulunan ni Ginoong Jesucristo. Kada referring dito sa o dinhi sa nasod nga diin majority mga Katoliko sa atong nasod Pilipinas. Ato daw tan-awon pod kining nasod nga diin majority pod ang mga Protestante. Majority pod ang mga dili Katoliko nga diin nagtudlo pod kuno sila og Kristo. Tan-aw na to ilang nasod. Kung dili ba daghang mga badlungon sa ila, dili ba daghang mga makasala nga nga priso diha sa ilang nasod nga puros gitawag og Protestante or majority mga Protestante. Sa Amerika, majority ang mga Protestante dito. And sumala sa datos, 1.9 million ang nangapriso dito, and 80 to 85% ni anang maong 1.9 million nga nangapriso sa Amerika, puro mga dili Katoliko o mga Protestante. So kung tan-awon nato, i-convert nato ang percentage into numbers, dili mo ubos og 1.6 million ka mga Protestante ang nangapriso karon didto. So kung itandi nimo sa mga badlungon nga mga Katoliko nga majority diri sa Pilipinas, 145,000 itandi nimo didto sa 1.6 million, hindi pa katunga. So mas daghan ni badlungon ang mga Protestante kung itandi sa Catholic nation, kung itandi sa usa ka nasod nga majority ang gitawag og mga Katoliko. So kung ang prinsipyo tungod kay daghang badlungon di na natin nuod ni iyan dagan ng Kristo, unang naigo kini mga tagak ug mga sulpot nga mga Protestante nga gikan sa Amerika, nga naman kay mismo ang ilahang nasod wa sila makatudlog tarong kay daghan man nga priso nila, di ba? Nya pagka man diha man nagpasakop sa pundok nga gitukod ni ining mao mga tawhana, wa man di pagkabalaan din na kung sundo nato ang inyong argumento. Ang kalainan lang sa Katoliko ug Protestante, kung naay gitawag og mga badlungon o mga makasasala, ang kalainan lang tungod kay ang simbahang Katolika gibinlan ni Kristo grasya. Gibinlan ni Kristo og grasyang makasantos pinaagi sa mga sakramento. So kung naay mga Katolikong mga makasasala, ang misyon sa simbahang Katolika i-convert na sila ang ilang kinabuhi og paduolon kang Kristo pinaagi sa mga sakramento. Kaysa dihang kining maong makasasala, makabalik gani kang Ginoong Kristo nakadawat sa grasyang makasantos pinaagi sa mga sakramento, nahiuli, nahiusa siya pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Ang mga Protestante wala sa sakramento eh. So kanang ilang makasasala kung mobalik ngadto sa ilahang tawag ining founder
unsang grasya ang ilang ihatag. Dili grasya kung dili madisgrasya pa dong sa impyerno. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, the TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.